Anya laki din! Apay ngamin ay nagsakit tinagam mo kinipiling. Kat di na kamot an-anwan dya tao. Ay basta, nasakit tinakam ko kinipiling. Diyak kaya ti itsuraan na, tunggal masabat ko. Anya, unay day tangi ugalim si kain siyang. Awan basol na dya tao. Gamgurugurami takas tao na. Diyak nga rod kursunada, apay nga minaya. Kat di piling, kursunada na kangatama. Anya? Anya kalagi dinaya. No di mo kursunada, ti pinagpurpurma na. Sikat agad jas. Di mo kita ay no masabat mo. Kas dailaan day ta. Ha? San kita kasta gurguraam ngawan gapuna. Unay mo tanday dyan nga ugali ni Piling. Kunamlano iso akapintasan dito yung lugar tayo. Ha? Api anak ko namday tama ra eh. Wan agasam na rumwar. Kunamlano atorni. At iwan na pa ikit ti atorni gapo ti panagpurma na. Ti awanan bain. Ah, apay, adda ka di saan nyo anag kinaawatan kinipileng, maray. Awan matmane. Iso na laang tamaas asarak. Tunggal masabat ko iti bigat. Ha? Naka-atidog ti eyelashes na. Naka-lipstick. Naka-foundation. Kunamlano bang opisina man. Anya? No agpurma. Kunamla tay tao nga agsusweldo iti 100k iti binulan. Anya, lakit din na yan. Nay, apay ngay Maria. Rabi ngam itakalaang agwales dito'y tersenam. Una na, kapampanaw lang amin ni Insya. Anya, narabyan manen dito iti chismosa akumaray. Wan nga rod nana, narabyan manen gapo iti ado nga istoryana. Ay, una yan. Naimbag pa'y ni Insya ang takanayon amarabyan. Saan aga po iti trabaho, no di kat gapo iti panagmarmaritis na. Wan nga rod nana, tumaktak pa'y iti tattao. Sapay nagbayag nga agawid no ka. Ay wan, kasjay ni Insyang. Di napanunutin ti tao ang mataktak. Gapo iti panagmarmaritis na. Ay, iso ano siya, no umay ijay balay. Jak unay pampansinon, tapno madlaw na, ajak interesado iti chismis na. Enton kwan, agawid doon. Ah, kasta ayan nana. Payman, taiso ti aramidak no umay manan, nana. Narabyan ka manin ang naggapo di tersina ni Maria. Kat anya ko ma, no nagapuwak ijay. Unay kamatin bakit? Saan ko matngay bagbaga paritan ka mapan makikaro ba? Unang kumamad, dagiti trabaho dito nagtibalay. Ha? Simbang petak ita yang naggapo di banggag. Siyak pa iti nagluto. Kan nagugas iti pinggan mo. Anya lakit dinaya ti kastoya biyag. Nakarekreklamador ka lito. Di ka latang amin baybay ang tagluto ak no sumangputak. Anya? Si kapel lang ti makapungtod mo. Lunyuray ko gan ka. Rabiin ton ano mangan tayo. Oo na yan aya. Sumanao ka. Di ta ka man lang. Ay na po, insyang. Nagsapaan ba lang? Agsagsagana ka. Apay, papanamanin ayaw importante. Ada na pa tag-apapanak. Ha? Ay na, lumapan ka lang makichismis. Ure sanain. Agasikaso ka lang dito balay. Apo, nagsapa ka magta na rumwar. Di mo man dadaalan ti aldaw ko si Kalito. Bumangon ka, tagkape ka si Kalang. Tano siya, ada na pa tag-apapanak. Katala, mapangalat tayo di pa pa na. Ure di ka pa'y nagaw-awig. Anya laki dinaya. Aniya? Ay na, pasensya kan insyang. Di ka maila na ilasinain. Unay kay matantata. Kaslain gagarayo ti panang dalapos yung kanya ka. Ha? Saan ba takas ta? Nagwayaan day ti kalsada. Ngam dalapusan nakitin ay unay na ya. Di ka karoon na ilasing. Karoon, ito no, alaya ti masabat ko. Iso adala pusik ko na. Ngam siya magayam.
Anya? Ay unay mo't daytan. Bigbigat ang makadadahal kayo iti aldaw. Kita ba't kami aday talangam insyam. Di kan samad tan masangot agdigaws. Gapo itik kachichismis mo. Ha? Kas kumaita, bigbigat pa lang. Mapan mo man ang danunan, dagitik kamaritis mo. Anya lakit din na ya. Ay na. Si kamagayam ti sumunga din siyang. Apay akas na tila ngayo ang nakakita kanyak, nana. Sa anak mo't anak kabutbutang. Ay, kita umanday talangam. Bigbigat mo't nga may nga da ka dito. Adala umay ko ibaga, nana. Ha? Anya dayta. Amoyo ka de. Nilando nga asawa ni Panyang. Adda ka no babahay na kat. Kasanumat ngamin adi na isukat ni Panyang kat nagalas. Kasla saan pa yun nga agkaw-kaw-kaw. Anya! Imbagala ang ni Petra kanyak idikalman. Isu nga umay kumat ipanamag ka na kayo Ay, oo na yan. Kunaklakit din no napatag ti umay mo idanon kanya. San mo't gayam? Kunaklakit din no umay mo ipadamag kanya. Ana ilistan tinagantay ti tupad. Ngam san mo't gayam? Ay nanana, no syaklaang. Saan akong amang namnama itiday ta atupad. May samot dayjay abakat. Kunamla may so akalalaingan. Ah? Taapay, mare. Anya manin ti parikot mo kin ni Nana Upeng. Nasapak anapan ijay balay na. At dabay lang ti ibagbagak ng agtaltalikod matan. Ha? Diyak man na pagtatakunan akasarita no di na kayat akasarita. Amangan kit dimot no makumikum laeng iso akasta. Awan mo tiyar aramiden na. Adala ang ijay nga agtugtugaw. Madiman tiriknak itikas jay nga aramid na. Alakot ba'y amon Mare, amok asaan kape ang nagkape? Nasapa ka nga imaikat. Saan pa ya talaga, Mare? Kaya't kula nga may pakamukan ka, nga adda ka no babae ni Lando. Insukat nandiyan nagalas nga asawa na. Anya, asino man ang tinakadamagam iti dayta? Indanon ni Petra kanya. Dayta, ti umay ko ipadamag. Anya? Saan ko maamasahar tirik na bitibakan ka? Anya manan dayta. Iso nga ibagbaga dagiti masabsabat mo. Akas alya ka. Gapu iti saan mo pa nagdigdigos lang nga. Anya? Asawa na? Ngam kastakit din di pa nagsasaong kanya? Ay, una yan? Pudo mo ti bagbaga. Sana ya? Agsarming ka. Takitaan deta kabkab mo. Salbag ka. Ha? Una tumot gamin. Deta pa nagchis-chismis mo. Ngam no deta pa nagdigos mo. Nakababain deta nga aramid mo. Anya? Ingka man nagdigos. Iso deta timbay sa adyak kayat nga abay ta maturog kay. Adda kabkab mo. Sinalbag giti. Itaman pa'y ajak maranranaan ni Insyang dito'y tersenam. Un nga rod nana, uray siya. Nadlaw kumatlaang asaanin nga umay. Nay, apay ngay. Amangan kit di mad numasakit ti chismusa. Ha? Ngam sa bagay, saan mo't analaka nga agsakit dagiti chismusa kas kankwana. Ay, pudno day tanana. Agsakit dalaang no awan maamwan da at chismis. Ngam apay nga taasanan arumrumwar. Payman, tamag na akto iji balayda no mapanak iji bangkag minana. Sarong karakman, uray kas di na laang, makapaikawamot nga rod no saan nga umay dito'y tersena. Kita man pa siya kung masabsabat ni Insyang nga asawan, pare. Ah, At ako makayat kung ibagakin ko anak eh. kanya deta pare. Ibagbaga anak din nga da babae. Di manon ka ni bakit. Kat kasta unay tipungtot na. Kanya. Ha? Pumangamin di bakit mo. Di nala pampanunutan ti isawang na. Uray saan apod no. Ibaga na. Ala, bayan pare. Kasaritak ta sawa. Makadlawak man. Itaman pa, asan ka rumrumwar, sika, insyang. Ha?
Ne. Nakadigos ka man. Mas daw ka pa lang. Di ka pa lang maragsakan ita nakita na ka nakadigos. Aho, maragsakan na ka. Nung makita nga awanan tikab-kab mo, salbag ka. Nan, kita man. At dapat, Ha? nagdigos ka agpaiso. Kung saan ka mo't anagis-iso. At dalat na tikab-kab mo. Ala, uston lagay. Yay. Saan akong arumumar? Dito yak latan balay. Kat inaldawak ti agdigos kan agis iso. Niya, Promise langay. Promise. O kumare, itaman pa analagipnak mo may sarungkaran dito balay me. Wen kumare, mas daawak namin. Ta saan ka matan nga umaigay tersenak nga umay agidanon iti damag. Si kakit dimat. Kunaklakit din no masakit ka. Iso asaan ka nga umay. Saan kumare? Sa anak mo't ang masakit. Kas makitang mat, nakasarsaran taa. Kaya't maasawan, nagbalbaliw ka. Iso asaan kan arumrumar ang mapan makikis-kismes. Saan mat akas ta, mare? Anya nga ron. Isa saan ang arumrumar niya. Gaputa kinabkab. Rumwar tumanin siguro. Inton maikatagiti-kab-kab na. Anya? Si kamot lito, tila ibagbagang. No awan tinasayat nga ibagang pumanaw ka ditoy. Salbag ka. Makapailat man. Kunaklakit din no masakit ni Insyang. Iso asaan arumrumar, ngam saan matgayam. Ha? At dalaang igibalayda nga agtugtugaw nga agmalmalam. Apay, nabalda daw, gapo iti kinachismusa na. Saan, nana? Saanin arumrumwar, gapo tamabain, gapo iti kabkab na. Anya, wala na, pudno da ita, napanak nga rod igibalayda, di namin san. Nilakay na pay amis mo, tinagpunakan niya. Akinabkab ka nun, bakit na? Anya, kasano nga min asaan nga agkabkab, kat di namat masangot yung agdigos, gaputa ka na yun arumwar, ang mapanlaang makichismis. Ay, nasaya at nukasta. Nasaya at tanilakay na pa yun, tinakaibaga iti day takan kwa na. Ha? Ibagak kuma, idi pay laang, ngam amangan ngamin numasair. Iso ahusto laang, tanilakay na, tinangibaga. May gayam ni Maria idi namin san ngal daw. Iso nga ita, siyak matimay. Ha? Gusto laang dayto ingay naramid mo. Dito'y kalatan unag ti balayaw. Agdigos ka nga inaldaw no awan aramidem. Aniya? Di ka di makadlaw, no ide kat amin ang masabat mo kat di da ka mailasing. Gapo day tay ti kabkab mo. Saan laang nga itibagim, no di kat agraman day tarupam. Aniya? Nasaya at tanilakay mo amis mo tinakaibagakan ka, nagdigos ka nga inaldaw. Makapasayir kayong matan itirik na, nana? Ay nabalasang kaw, jak kayat amasair tiriknam, ibagbagak laang tipudno. Iso asakbay ka nga min amapan makichismes, agdigos ken agis iso ka. Tapno saan da kalatan abasta dala puso hindi ta kalsada. Maawatam. Saan nga sakit tinakam mo katakwa, da bakit? Ngamin, pudno ti bagbagalaking ka. Ha? Sakbay ngamin, amapan ka makichismes, wanoan niya dita. Nagdigos ka malangaw mo na. Tapno saan amakitkita ti kab arugit iti bagi. Aniya? Nagasaman ngamin to galing. Oras saan ka pa'y anak katutbras, kan nakasagaysay. Rumrumwar kan itanyaman nga oras. Sana ya? At ala huston. Amok asaan anasaya at dayjay nga inaramid ko. Nasayahat Tana panunot mo tayo ta. Itultuloy mo, tinal daw ka nagdigos mo. Bakit? Bueno papagayam, ditang tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo.
Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyat kayat mo asawan? Agwin na swastan, Benji. Kung naklakit din no imay ka, tapno sarongkaran na. Ngam saan matgayam? Pakawanan na kumakarin. Gamura niya pa itaramid. Saan ang maisublit ipanagayat ko ka? Kayat mo asawan? Nauma ka kanyakon? Awanan ka di tiwagas tapno maurnos ta ti amin. Saan na kasta? Di ko nakalaan. Napukaw ti panagayat ko ka. Okay. No day tati ko na. Jakmat kayat nga agbeg ti atensyon mo. Kat sapay la ko ma. Ta makasarak kanto iti babae akap-kap na kam. Ha? Tay babae nga iti kaano man. Kat saan ang mapukaw. Wano agbaliw ti panagayat mo kankwana. Anya kalakit din aya Karen. Dayjay kit din alalakit ti makagapa. Luapay nga aglidliday ka kasta. Ay sus. Sayang lang ti kinapintas mo no sangitan ti lalaki nga awan sir-serbi na dito'y lubong. Salok sa lipunan. Ha? Saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Nagalas lang aruday. Babaero pa'y. Ay, salbag. Ay na, saan ka nga glidliday kasta? Nga may no kastam laang. Panunutan ni Binji, adakil apukaw mo, ti pan nakiwin naswas na ka. Ha? Iso nga gragsak ka. Ipakitam kan ko na akabalam latatag biyag. Nga uray nag-break kayo. Among friend, jak may iladawan tiragsak amarikrik na ita. Ay, sana all. Anya ba nga di may baga? Alang nga rodan i-share mo ti makagapon, no apay naragsak ka. Agar-aram ngamin kanyak ni Benji sika. Oh, ni Benji, akaayan-ayat ni Karen? Oh, huwag kang magsalita ng ganyan. Break na sila tapno ang mom. Anya? In-break na para kan ka? Ay na friend, di ka din mas daaw. Anya kalakit din ay. Madlaw naman. Kahit saang anggulo na pimpintasak ng iso. Ay na, kaya't kumatan nga aklunan. Ngam, agpakiputak pa'y akano iti oray 2 weeks. Tapno saan unay anakad-kadlaw nga gayatakkan ko, ana. Ay, sayat. Ay nasa anak mo't asayat unay kan. I just felt love, you know. Hay, nulabsek lang tagsaw. Saan ngagpampanunot day di abinjay? Auntie? Ngam ayos lang, kanagwin naswas kayo. Saan kit di nga iso ti pagsaksakitan ti ulom kanakan? Ay, sa bagay matkit di ah. Nagsakit lang amin para kanyak ti inaramit na. Awan mo ti amok anagkurangak. Ngam kalaat mo tan a-break ti kayat na. Amom nga men ti lalaki ita panawang. Saan mo't kit di nga aming? Saan da mapnug iti may salaang? Kayat da, at dalat ta reservada. Sa bagay, husto kayo, auntie. Ngam di kan masayangan kan kuana kaanakan. Ubing kapay kumpara kan kuana. Adon to pa iti sumangbay anaragragsak agun daway nga uray awanan da di alalaki iti biyag mo. Agyamanak iti kanayon nyo apalang liwliwakan niyak, auntie. Awan anyaman na kaanakan. Igaid mo ki di tagtrabaho. Bayam day taayat. Tadumteng tulat ta iti hustaw agun daway. You, I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and couldn't ask for more. Ay na, at na inlawak kan kagapo iti panagkanta. Ha? Kasta? Wan Benji, iso nga oray saan kan nga agaram. Aklunan kan. Wow! Kasta ka di. Ay na, nagaragrag sa akin di tayo ngayon bagang pasita. Panagkunak, siya kung di karagsa ka na para swadi ito lubong. Anya,
Panyan. Agyaman na kiti panangaklon mo kanya ka. Ay, ayatin ka unay-unay. Kasta akmatkan ka. Kas iti message ti kantamitay. Sika ti lalaki asap sa pula. Sapay la ko ma, taag tali na ti kinabara ti ayan-ayat ta, Benji. Uy! Ay, sayet. Ano man ang tipadamag mo, ha? Siyempre, good news ah. Ada ka di mo't ipadamag ko kan ka bad news. Anya nga rod dayta. Ipagamon. Good news, iti amin a good news. Ay na. Agayan ayat kami kini Benji. What? Inauna akman ng iso. Ayos na ang age doesn't matter nga ron. Ay, it doesn't matter ka dyan. Ang mga nanalipatan, walang forever. No? Nalabas matanda ta kinakiljoy mo si ka bakla. Imbes anaragsak ka para kanyak ngum saan mo. Ay na! Maragsakan na para kang kapasita. Saan lamadlaw? Lalaki din. Anya. Kunaklakit din no asino ti ibagbagada a girlfriend ni Benji ita. Ay ina, ni manang pasita mo't gayam. Anya? Ni pasita bakit nga misaw? Katuan, indanon da kanyak nga gayan ayat da kanon. Ay, sos. Ay, unay ko. Dahil nga ex mo. Kasla na bisinan iti babae. Ako na. Amang ano ada makangagkan ka. Narigatan. Ibagadan to kit di ana uyaw ta. Pudno ba? Agasan. Imbrit na tikaskan ka. Sa ita. Tika ayan-ayat na. Bakit nga amang gumisaw? Ag 40 san. Kat, anya nga rod no iso ti kagasat na. Malaysian na nga rod ti gasat. Polos. Diya lapat tiyang. Anya nga tati adda iti dahi apasita nga awangkang ka. Kinabakait. Among friend, nalabsak itay ni Karen ni Jay Ili. Nagalas tilangana. Isu asaan ako na mas daaw, no apay amas pinili nak ni Benji. Ngamin, napimpintasak nga amang ngam isuan niya. Ijay abanda? Ha? Matungpakan sakit di. Ay, ijay abanda ko ng pailaang kat madlaw mat. Kahit saang anggulo, mas maganda ako ano. Anya? Saan nakaskan kwa na? Nakaalalas tilangana. Kasla biruro ko. Ay! Naguyaw ka? Melden? Sa anak nga abuy-uyawan niya. Ibagbagak lang tipod no. Ay, napasita. Sana nasayatay ka nga aramidem. Uy-uyaw ang matan ti ex ni Benji. Di ka latagyaman kan agragsak no nyaman ti adda kayo ita. Ay basta, saan a kumpleto ti aldaw ko? No saan ko akatawaan ti lang aday jay a babae. Anya? Mas daawak man ngamin kan ka. No anya ti inayat mo iti day jay a babae. Ha? Ha? Kasla impasikig a kaldero jero pa na. Anya ka din dito ibagbagang pasita. In short, nagalas da a Karen. Ngam no apay mo't ngamin a nagbalin a girlfriend mo. Anya ka lakit din ay pasita. Napalabas yung dayjay. Iso abay ang lata ka din. Huh? Di mo kunaan nga isakit mo pailaan. Ha? Makaraman ka kanyak la. Ore ex ko ni Karen. Inayat ko na tama ito rekas kasano. Saan mo kumamata pagsasawa ni Tigasta? Anya? Di nakamot-an-an mo dyan tao. Ngam kasta kakit dingag sa akin ko na. Kas kalag birbiro kita apa. Ay di ka agsaw iti kasta. Ngamen, kaya't kulaan nga ipaniknikan ko na napimpintasak nga amang ngam iso. You know? Di nakpagsasawan iti likudak day jay a babae. Tama nga no di na magustuhan ti maramida. Ay, sos. Nakabutang ka rin. Nasing petak met iti amok. Ngam no kasta pagsasawan na, nga uray awan met yar aramidak kan kwa na, ay tutupak kunak tumat.
Bay, ang kadilat ta. Di mong tutupan tikas kun kuan ha. Ano tutupan? Basta nagpa ayo iti balay. Ay saan? Saan nakakaskan kwa na niya? Diyak lakit di man nakibiyang iti padak a tao. Nang runa, no saan kumat nga am mo. Agsagana talaga dayjay. Masabat kulaang. Ay, saan ka mawamatan? Si Kapasita. Ha? Tapay? Ngamin, aging ga ita. Di mo na tamat sarda nga, ang ex ni Benji. Nga oray di nakamataan-anuan. Ay na, friend. Jak sardengan day jay aging gaadyak na iparupakan kwa na anapimpintasak ng iso. Ha? Masabat milang day jay talaga pagsasawa. Ay na, naidumduma mo ta talaga ti kinaturid mo si Kapasita. Nung ay saludsudan na, nung niya ti basol na kan ka. Anya nga ti bagam. Ay basta, nasakit ti matak amang kitkita kan kwa na. As! Insecure ka, no kasta. Siya, ma-insecure kan kwa na. Pakpakawan. Iti ka anuman, sa anak ama insecure iti kaskan kwa na. Kasla na ipaklab ak kaug-uging abanga. Da kayo matgayam ti masabat ko, Benji, kan manang pasita. Ha? Di nakman awagan iti manang si kaababae. Come on! Anya nga rod ti kayat mo nga yawag ko kan ka. Auntie? Wano? Lola? Anya, tapni bagakan ka. Sa anak amaki ang angawa. No saan ka amaki ang angaw, kasta akmat. Nga mabait man lang. Anya ka riti basol ko kan ka, manang pasita. No apay ang nagdadakas ti ibagbagam iti likliko da. Mabaling gadi, husto daytan. Ay saan? Salsalud-sudak pa ta girlfriend mo. Akas lain sarwat buaya. Anya? Ha? Naglastog ka matan nga agsasaw? Tapno ibagakan ka. Sa anak ka basta nga agsasaw iti kastoyan niya. Depende lang iti tawa ka sang akas kan ka. Nakauy-uyaw ka. Uyawan nak nga ex ni Benji. Mapan mo ibagbaga iti tawa na galasak. Kita ang manday talangam. Anya? Sakbay ka nga guyaw iti padam a tao. Kita ang nga umuna day tabakim. Kita ang manday talangam. Kasla ka lang nga expired a fishball. Huwa! Di nakbagbagaan a nagalasak ha. Isu nga break nak ni Benjan niya. Ngamin, mas naalalas day tarupam. Kanday ta ugalim. Ala, husto daytan. Si Kamat Benji, bagaan man day ta girlfriend mo. Saan nga amin a babae, kat kabailan na pagsasawan. Kaslamat lang nga expert a fishball, sakit nakauy-uyaw. Awan a talaga ti respeto da nga ex mo. Nagalas lang aruden ti langana, nagalas kay ti ugali na. Ala, husto kumamutin namin Ay saan mo ay sakit? Ha? Subliak day jay intun bigat ko nagtumag. Anya, sublang nga ibagbagamat. Saan ko anay ibaga amin ti kayak ko nga ibaga itay? Gaputad da ka, iso asubliak day jay. Di kalat na ngamin baybayan. Anya ngamin ti basol nakin kaya. Panakunag, insecurities mula day takin ko ana. Ngamin, adayo nga ubingam si ka. Anya? Naipapilit mo asubyan. Makaammo ka, nutong paan na ka. Oo, nalalain ka ngam siya kon. Ang mga no iso titong paaw. Ay, mamati ka man wano saan. Talaga pinagsasawak day jay apasita niya. Nagturad kan? Ay wala! Itulok ko hit din na pagsasawan naklang itiliklikod ak. Bagano di nakasubyan. Ay katag sublilat ta ah. Siyak ka ti mabutang. Bakbakutan isagunot ko ah. Ha? Bakbakutan na pumatpatol iti ubing ngam iso. Salamat lang nga expired a fishball. Ay, naku namaw. Ibagana, anapin pintas ka nung ngam siya. Huh? Ijay nga taabanda ah. Kinamuro matirupa na ti salbag a babae. Sakit na ka-uyaw. Gusto ki di daytan. Sana balay ta na ibaga mo, ti kayat mo nga ibaga. Ay amo, maagsubli day jay. Ngamin, saan unay ang makasao, gaputada ni Benji. Agsubli ta makaraman.
Lola Pasita? Anya, hoy, di nakman awagan iti Lola, agbayin ka mo ta? Siya? Mabainkan ka? Ha! Anya ko matipagbainakkan ka? Kat si ka mati inauna nga amang ngam siya. Amang ano di mo ammo? Anya, Tandaan am dito ibagak ha? Saan aga po asika ti kaayan-ayat ni Benji ita? Kat adan karbengam nga uyaw-uyawan na? Ha? Pasensya ka iti panagsasaok. Aguyaw ka, no adalangam amay panakkel mo. Ngam no kastamot lang akas lakang na expired a fishball. Ikamot ti preno day tangiwat mo. Ngamin, nakababain ka. anya, Kita man day tarupam. Nadaldalos sakit iti ubat ko ngam day takinamuro arupam. na, Jak maawatan ti ugalim. Naguyaw ka, ngam awan matlangam. Kan may isa, aday yung ubingak ngam sika. Siguro, insecure ka lang nga niya. Isuti makagapo, no abay akas taunay a panaguyaw mo kanya. anya, Agbain ka kumamatan. Siyak nga ubing, insukat nak ni Benji. Si kanto kat abak-bakutan akas la expired a fishball. Ay, jak lapat yan. Nasayaat nung umabot kayo iti talo a bulan. Anya, lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti Baysabay a pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay. among baka, aday padamag ko kan ka Ah, anya man ang dayta. Kat ibagamon nilakay punsyo. Ay na, kabalbalo na laang, ngam adda manin babae amap-mapan ijay balay na. Anya? Ay, di lang makapagtep-tepul na dyan lakay. Lakayan mo't nga daramid na kisalbang. Nakadamagam mo iti dayta. Ay na, di ka din mas daaw. Amo ka, sakpay ti ko naman. Unay kan. Amo mata talaga amin ang mapaspasamak dito ay tayon niya. Siyempre, idandanon damot kanya ko, di maamuak. Anya lakit din. Kitay ka pa nga uraya yung tamangan tayo. Imo na ka mananganan. Nagkapuak man ijay ayan ni bakla. Jakmat imot dagiti banga kas kadapinggan. Tapno urayan na. Nukas jay, mangan kayo latan. Saan dakon nga urayan? Anya, narabyan ka lamanen anapan na kimarites. Sa anak-anak ki Marites anya. Ay, ungayam lakan. Aday baga. Amom nila kay punsya. Kabalbalo na pailaan. Ngam babae mo't ti dumandanon kan kuha na ijibalay na. Anya, nakadamagan man iti daytan. Basta, imbagada kanya. Mamati kami. Di ka pa'y napanagnagan. Ibagbaga mo. Inton ko si kanto ti padaksen da. Amok apod no day talakay. Ngamin, idi pa'y laang. Babairon day jalakay. Iso anatay ni bakit na anasaba. Gapo iti konsumisyon na kankwa na. Anya ngay day paimot mo, kumaray. Ha? Kumari. Set da ito yung aramigdak a dishwashing liquid. Naimbag lang nga ilako. Isuka pa eh. Anya, kaya't mo asawan. Sabon tipinggan. Katuwa na. Dishwashing nga ron. Kasta yan. Amangan no adamo lakong asabon. Jay sabon ko maamabalin apapudaw na tinangisi takasken ka. Anya? Ay, nagmadimot tanday tanga angaw mo, mare. Ay namare sa anak mat nga agang angaw. Ibagbagat laing tipudno. Sabon pa'y laing mat ti plato. Tinapanunot mo nga ilakaw. Di pa'y la sabon ti tao. Iti kasta. Sika kumati umuna nga agusar. Tapno makita may no adda epekto na. Anya? Nagalas sa talaga ti ugali na tayo dyan, Marites. Wan nga ron, mare. Kundi simbabay lang matunggal Domingo. Ngam nagalas mo ti ugali na itawarang bain. Jak man ano kan kuana. Kanayon mat amapan agsimba. Ngam no apay nga taan na kauy-uyaw. Sapay awan preno tingiwat na no kwa. Kasya talaga tayo dyan. Awan na talaga ti preno tingiwat na. Noan niya ti pinanunot na.
Ibaga na natan. Di na panunutan no makapasahair itirik na wano saan. Adan tumatlal daw na dayjay. Anya lakit di na panangguyaw na kanya. Mayam lata kumare. Kasya talaga ti tao nga awan maarabidan na itibiyag na. Uyawan na amin asaan arumbang nga uyawan. Marites, si Kamugayam, nasa pa ka magpapanamngay. Ay nanana, bakit kayo na talaga? Diyuan mo a Domingo itang. Panagmimisa. Intay kit din makimisa, nana. Sika, mapanmakimisa ko na. Apay, nakaskas daw ayati ipapan ko pan nakimisa, nana. Saan mo? Kasla-kastan na. Anya, nakaskas daw lang amain. Amapan makimisa tikaskan ka chismusa. Anya? Big-bigat, nana. Anya ka din day tangay bagbagayo. Hay, Jack magustuhan day ta pa nagsasauyo. Ay, pudno ba di bagbagak, Marites? Kundi misa ka ita Domingo, ngam chismusa ka mag. Lunes aging gat Sabado. Karaman madlaang ti malam ti Domingo. Anya? Ne, mare, nakamirogrog kami at sumungsungad. Mabuisitak man kini bakit ising. Ay no, di pa'y lagi na na. Total, kat nagalas matlaang tiubahin na. Ne, apay nga kastamat ng tibagbagam. Ama nga no nalipatam a Domingo ita. Ha? Amok mat a Domingo ita? Mapanak ko mga rod makimisa. Ngam na dadail ti aldaw ko, gapukan ko na. Iso asaan ako na nagtuloy. Ay na mare, gusto laeng asaan ka na pa nagsimba. Sayang laeng ti papan mo ijay. Ne. Di mo ko naan akar-karwam adadailan ti aldaw ko. Sika, bakla. Saan ko mat adadadaalan? Ibagbagak laeng tagpaiso. Anya? Hay! Nadadail man ti aldaw ko iti dayjay abakot. Bakbakatan nga awan manak-nakom na. Agung ungot ka simbang pay. Naggapu ka di simbahan, weno na pangkala na kay Marites. Mapanak ko mga rod ijay simbaan. Ngam gaputa makabad trip dayjay abakot. Ay kat saan akong anapan ang. Kahit napanam nga rod, Ay, napanak ijay ayan ni bakla. Nagtambayak ijay tersena na. saan ka matgayam anapan na kimisa? Nagawid ka kumaata ang mumayt nga ano ti matrabaho dito unag ti balay. Di ka pa'y makadalos mat. Ha, may sakamot. Kasangsangpot ko pa'y laang. Ngam kastan ti paspasungan ba? Umanaw ang manlaman. Anya, kasta di bagbaga di Marites kada kayaw? Wantata. Adon atin ang ibagbagaan na. Adandano na kayo kano ti may sa babae ije balayo. Anya? Wantata. Ay, Ibagbaga na pa'y. Akabalbalo yu laang. Ngam adda-adagos ti kasukat day dinana Petra. anya? Ay, awan na talaga tinasaya at arumwan itingiwan na niya babae. Heh, kanayon ko ama palabas, ama palidya simbahan, tunggal Domingo. Ngam nagalas ba't yung gali na? Awan sirbiti kanayon na pa nagsimba tata. Ngamin, good Samaritis mat, manipod Lunes aging gat Sabado. Chismosa. Paiman? Heh, pasabat ko lang na niya babae. Tsak lagi di ang mokas taganti pagpagalit tinikli ko na ka. Ang dayamat ti sabali ang babae ng umay di balay. Lusan adang iti apaw. Uno dang iti kalaka. Ha? Ha! Ay, amin mo na makita na. Ikan na iti kaipapanan na. Anya lakit din aya. Mga lamang iti day takabos mo. Papaparumay. Apo, pagpintas ti kulornan. Puraw. Ha? Kat ginatang ko ah. Adda ka di mat madawat itapanawag. Kastaya. Iso na lang ta. Kaslabado mo tinatay. Anya, di ka man agsaoy iti kasta Ruben. Ginatang ko dayto itapno usarak amapan makimisa inton umay a Domingo anya. Kaslabadot na tay ngay bagbagam mo. Anya.
usarem amapan makimisa. Ay na, Marites. Kas kalamaag di tangar aramidam. Anya, maagay pagpagamag. Una tawang masirbiti kanayon mo apan nakimisa. Tanagalas mo tiugalem. Day talag chismis iti padam atao ti among aramidan. Anya, Awan serbe dagiti balakad amang mangagamin di simbaan. Ngamin, nurumwar ka. Day talaag sipsipot iti mabalin mo nga ay Marites tar aramidan. anya. Apo, kunaklaki din no white lady di masabat ko. Si kamat gayam. Kumari marites. Aday talaag marmarites ti amuna nga aramidan. Ha? Madin sakit di kita basday tadilang asika muna. Ka, pudno mo ti ipagbagak sana ya. Anya, Nagmayat day tabado managapu di simbaan. Isu na lang, tanagalas ti ugalim. Awanan ka itibain. ha? Naimbag kanya tamakimismis ha? Sika kumangay. Anya? Talagang ipanakkel mo mati panagsimsimba man niya. Nagawan abain mon? Ha? Ay na Marites, uray manukanayon ka ama panagsimba. Uray di ka aglangan ama panidisimbaan. Nurumwar ka, kaday talang agchismis ti amom ay useless mo't lang. Anya? Sa anak nga agpaiso managsimba kaskan ka. Ngam sa anak at chismosa. Kan may sa anak anauyaw iti padak ka tao. Maawat am! Ay, uray sa dino at talaga ti papanak. Adda na tanga adda ti mang dadaul iti aldaw kang. Agong ungot ka man ay. Asino ti saan ama kaungat? Nuday di amuna ti masama. Hoy! Agyaman kit di ata naggapuak ijay simbaan. Iso asaan ko at tinumpa. Naa. Ha! Addan to aldaw na day di babae. Saan laang nga itati aldaw na ko nagtumag. Apay, sanda ka di nga ibagbagay di simbaan ti panagpakumbaba. Anya? No timbagan ni muna, katawan serbite ka na mo apan nakimisa, gaputan nagalas ti ugalim. Saan ka nga gungat, tapod no? Anya ka din day tangay pagbagang? May sakamag, di mo amo ti tangtang abang, salbag ka kitay. Kita na. Naggapo ka di simbaan. Ngam nagawid ka kasta. Anya nga tinapanami jay. Tapno ka di makuna, napan ka nagsimba? Anya? Wanaw. Napan ka lang, tapno iparamag mo akabarbaro ti kawas mo. Kasta? Lalakit din na yan. Nay, nakamisuot ka mo't amagmag na dito'y kalsada, si Kamarites. Anya, si Kamanan abak-bakatan? Apay aya, ano na kami suotak amagmag na dito'y kalsada? Anya kumatiparikot jaw. Ha, ay kwa, salsalutsudak lang, si kakit di man. Kanayon anapudot ti ulam, kasla na panabas ka pa'y idikal man anapan nakimisa. Kat, anya nga'y kumano na panak na kimisa, pakibyangan nyo aya. Ay na, nagbastos ka mo ito na sumungsong bata babaay. Mapukaw at talaga ti respeto, nukas matla kada kayo ti kasarsarita. Anya, ha, no awanan tinasaya at ni bagayo, mapan kayon iti papanan nyo, saan at tilamadmadlaw yaw. Ay ala, ingka nga rudan, tamangan numala daw kay di damang, narigatan. Oh, nasaya at na naggranata si Kamarites. Ha? Tata? Oh, apay akaslalas daw ka nakakita kanya? Siguro, amam iti bagay, nagdabasol mo kanyak anya. Ha? Eh, saan matakas na, tata? Anya ka di dyan nadamag ko kay pagbagam ka nung adda babaeng umay iti balay ka. Ha? Adda ayamot imbagak akas ta, tata? Di ka naglibak. Nasaan lang amay sa at tao tinakaibaga kandak iti dayta. Imbagampay ka daw. Akabalbalok lang. Ngam adadagos ti kasukat da di asawak. Anya? Amam, awan sirbe ti kanayon mo apa nagsimba iti Domingo. Kaputa kastamat ti ugalim. Chismosa ka manipod Lunes aging kat Sabadaw. Eh, tata. San ka lang chismosa? No di kat naglaing kapay nga agpariboy ti sayaw.
Di mo pa'y napadagdagan, ngam napan mo matan imbagbagay ti kataw. Awalan kay ti baeng. Ah, Isardeng mo ti panagsimbam, tawan mo't lang Selvina. No imay ka, tapno umay nakla ang istoryaan iti saan man apudpud no. Kasayaatan nga aramidem kat agawid kan. Ha? Apay ngay akasta ka matan kanyak, Mare. Ha? Diyak kaya tagbalin ang plastikin kamare. Diyak kamin kaya ti ugalim. Anya? Naitalag chismis mom. Nang runa ita ta weekdays. At damanan istoryam asaan apod no. Inton kuan, mapan ka manan agsimba inton Domingo. Di ka di mabain iti kastang aramid mo? Si kakit di mo. Kaslasaan tangag kumare iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, orag linipat tangag kumare. Saan ka akawalan? Ngamin, nagalas ti ugalim. Ala, umanong ka dito tersena. Diyak kaya ti makisarita kan. Makanlo ka siguro, Marites. ha? Ngayon, awanan ti mayat makisarita kan ka. Agraman, dagiti akin am mo, ken sigud anasingid kan ka. Anya? Dayta namin ugalim. Dayta, tirumbang nga, baliwan ko ma. Si kakit di mo. Amin lang arudin ako kumare. Pinagsasawandak. Uray ka di si ka. Amom, amin ngayon bagada kan ka, ket pudno. Mapan ka makimisa iti Domingo. Ngayon manipod mo't Lunes aging gat Sabado. Dayta lag chis Mr. Aramidam. Ha? Naimbaga no pudno kumadagitis istorya. Ngam saan mo it? Agbalbaliwan, tapno agsubli dagiti sigod agagayem mo. Saan nga umdas apakakitaan ti kanayon mo apa nagmisa. Tapno makunaan na singpet ka. Ha? Ngamin, uray saan ka nga aglangan amapan iti simhaan, no chismusa ka man. Kaya nalaing ka mang dadal iti pada matao. Awan mo't lang, Marites. Useless. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Kasano ngay parin uli? Mapantaw minuminton malan. Ay, una. Naging nasal niya ba Ay kagpakada ka narod ka ni bagat mo ah. Aman no kasta unay tumanen nga unget na no kwa. Oh, pero sa klaro nga pare. Oras si kamot Kano na kayo, uyong madlang ni bagat mo. Sa nabali ni Diana. Tabasit lang amwa-mwa. Mayatan. Kasta na. Saan akasta ni bakit ko nga ni pare? Ha? Nauyong ni bakit ko siya. Nurinugyan na tinagungat. Umabot iti bulan, saan taong mau-mau. Iso kasayatan na. Saan ako magpakada pare? Aglibas sa lalan. Ano yan? Nakapulis ka mat si Kanoli. Siguro adda panggap mong aglibas. Sige, hindi mo bakit? Papanak ko mara. Ha? Kasta nga style, amok nga adda panggap mo. Adala mapanmikitaan gini pare Guryo at trabaho ilay bakit? Trabaho, wano mapan kayo manen uminom. Ibagam lang. Anya kalaki din ayaw bakit? Trabaho ko na laro din. Una yun na yan. Ha? Asino ko mati ang talag iti kasta pa nagro-ropa. Basta rumwar ka, nabartag kanton no agawid ka. Ay, oray kita ang bakit? Sa anak ang mabartag. No anya tilang apumanang dito balay. Isumot lang tilang ang agawid. Ala para makita. Nga lumabartag ka nga agawid. Ultimong alalaki ka. Papanam? Naguyong kamatan bakit? Nakita mo lang nakapulis. Papanam, kung kunam adagaos. Ay, wala. Saan kamot nga agdigos kan agpalas na awan papanamkat? Amok daytan nga ugalim si Pudpay. Ganyan laki din na yan. Nurumwar ka, tapno mapan ka uminom.
Ibagamon tapno amok. No ilokatan ka iti ridaw, wano baybayan kalatan, apapakanda ka iti lamok ijerwar. Ay, una yan. Katala, ibagamon tapno amok. Ay na, imbagak lang aruda na trabaho, ti mapanmi kita. Kanya mo tayo. Siguradum laeng at trabaho ti mapanyo kitaan kiniguryo. Naimbag man pare. Tapi nalubusan na kanibagat mo. Ay, wala parang, apay, jas saya. No, kasano ti kinalaing ko amang diskarte iti checks. Isumay ti kinalaing ko amang diskarte kin bakit ko apar. Apo, una yung dagita. Pudno man pare. Kita man kin nakarwarak. Ay, kaya nasayada pare. Asya, giniwatan nak ni Diana itay. Ay, kaya at least, intulok na arumwara. Diskarte lang pare. O na, sa dino ti papanantay na. Mapanta ka di, ija ayan da Jane. Wano, ija ipagbambantayan ni Len. Ay, kaya siya man. Agam na siya. Kaya't ko yung pagbambantayan ni Joshua. Ano? Ni Joshua bakla? Iway. Pao! Sa bali mo talaga ti taste mo. Ala, mapantay siya pare. Parakin ka. Wow! Naimbagtay-may kayo manen. Goryo, my loves. Kan kastamitan kan ka. Noli, aredet. Unay mo tindataritit ng imbagamang. Wen. May kami, tapno sarong karang kaman. May liwak ngamin ken kakay. As, talaga? Ay, oray lalim magtutipuso ka nakangag. Naimbagkit din tada pa'y tao ama iliw kanya. Kaya tuwan mo't nanin. Anya yan, ipanagkitam kanya. Pulpon? Medyo, ay, joke lang. O niya, anya, ti-drinks yun. Iba gayon, tatlong babartek tayo. Tayo man bartek, aging kanat agkaradat kuma. Ay! Unay mo dahil ta. Anya kaya, Rod? Bartek nga rutin mayan nyo. Di aging kat agkaradat. Sana ya? Anya lakit din ayan. Anya, uminom tayo, nagtumog kayo. Ay, mga mahinang nilalang. May nang nilalang ipagbaga. Kahit sigamit mo na nabartay. Kasano kay ngamin ama bartek. Kaslamat siya tiyubing tisyat nyo. Kumparay, di pa nagsasyat ko. Asaan akabalang ti dolphin na lang uyen. Unay kan bakla. Salbag ka. Huwag naman. Ay, mabitalay. At nagalan na. Nabatak yun. Ay, abason. Oray lang doon. Anya? Nasagit namin kini mamitay. Sa natin nagkitlabong. Bayaran nyo Anya? Bayaran nyo dayday. Hindi nyo kaya may paskil ni boss. Hindi pa yun. Dito'y patog di bar. Kuna yun sa anak nga gangangaw. O anya, binayadan ka din agad customer mo, di na buong daabaso. Ay, well, auntie. Binayadan da. Nasaya at no kasta. Unaklakit din no saan ta ipaskil ko, tiro-pro para di tasangaw. Nagbayad dan. Nukas jay ngamen, akas taunay ti bartek dan huston. Di mo ni kaniday tinumanda. No nabartek dan, parwarumon. Tapno saan da makadadaol iti usar dito'y unag. Isug naman ang di customer mo ide, anak kabitak iti tugaw. Kan nakadadaol iti saka ti lamisaan. Diyak kaya tikas jay customer. Bayulinti da unay. Ay, yes, auntie. Into na minsan na umayda. Kasanto ti arami, dek. Nasaya at no kasta, tapno agkin naawatan ta.
Yahoo! Nag-alasan abiyag! Nag-alasa talaga! Kakaruna! Raparte kami manin! Na kami, asika dito yung barangay Nagsuswan. Rumor man, nagiti nalasaw. Rumor kayo amin ang naglalastog no podno kayo malay. No, makabail kayo kung naramay na ba? Awan kayo, kakaruba. Nakrot kayo. Oray agtambling di masikaw. Na kami lata kaninuli. Tisiga dito yung lugar daw. Ay wala! Punta kami lang tisigan doon. Awarin sa bahay ba? Pasig kayo at takraw. Di kayo umubra ka na kami. Diyan! Andiyan ang langit din na. Woo! Nagganas ng tibiyag. Nakitisiga dito yung lugar tayo. Na kami lang. Nasaya at mat, tanakariing kan. Sikang artak dito lugar tayo. Kalaki di. Kanya ba dito may bagbagan ba kayo? Anya? Kariring ko pa lang. Ang kasta ti bagbagan. Kanya mo ng tibasol ko ya. Kahit napaanak lang minom. Nagawid ak mutla. Anak tinukay. Natino day tarupam. Na. Salbag kakit de. Awan at talaga tinasaya at kada kayo kininulik at na kayo timabartag. Nay. Abay. Kanya dito ngay bagbagan. Anya kami. Tapno mo man niya. Idi rabi nagpipig sa tipok kawyo kininoli. Agkarkarit kayo pa iti kaaruba. Ha? Agasam man day tang aramid yo. Basta mabartag kayo. Kasta ka na yun ti aramid yo. Kunamlano kukwayo ti lubong. Mangibabain kayo. Awam manan ti maramid mo. Iso nga aramid ka iti istoryam. Anay. Awanan ka itibain? No di ka mamati iti bagbagak. Ingka agdamag di takaruba. Taura isuda. Na iraman da na disturbo gapo iti pukkaw yo. Itata nakariingkan. Alaman, ituloy mo man ti agpukaw, kas iti bagbagayo idirabi ikin ni Guryo. What are you talking about, Linda? Anay ko. Awanan at talaga, di mon ammo ti agbain. Ibagbagak lang arudan. What are you talking about? Kunang pailag? Kitsang magamin amo. Ano niya rin bagbagang bakal? Tapno ammom anya. Idinagawid kayo kin ni Guryo idirabi. Nagpipig sa tipok kawyaw. Nagkarit kayo pay. Anda! Aramid kamot ta dito istorya mo na akong ngay. Pagbalinan nakit din nga ulbod ha. Dahil nakatijak kayat ka no masobra ang tinom. Lastog mo amin alastog. Ako namlanok kuko ang tilubong. Anya? Drink moderately. No di mo maawatan. Saan mo alabsen ti uminom? Sabali ka ngamin no makainom ka kal. No makainom ka ngamin. Saan lang nga ulo ti maulaw kan ka. No di kat karaman ti lugit mo. Salbag kakit day. Ay na, uray siyak nga rod kumare. Diyak matla nalapdan ti pungtot ko kininoli. Ha? Tinungpak tawanan bain. Sobrada mat no isuda ti mabartek. Di da maliklikan ti ugali da ngagpukka-pukkaw. Agkarit da pa'y ako na ma. Ul nga rod. Ay, kasanon ngay nga ta. No adda maranaan da atuso. Kat tinutupan da ida. Ay, jaklam mo. Kat, anya ngay nga ron. Gunggunada ano bilang laeng. Barang iso ti pagnakmanda. Ay, parikot ko talaga ti asawak, mare. Jak amo no adda pa'y nga tapanggap ng agbalbali wano awanen. Ay na, awan nagdumaan da kiniguryo Bartak da amin a bartak na agkuyog da. Sakit da iti ulo kan panunod. Kumusta ti panagisbom, pare? Parikot ko nga paray. Kasla tumapok mo ti isbok. Kapo iti mano alawas asa anak karaman ni Tarak. Isang bagay.
Anya laki din tayo taapan nagisbong. Ay, sus. Puno mo tibagba, pare. Isa pa nga kasi manta, awisan na ka mapanigit chila, into malang. Tumapo ka na talaga tisbog. Kung sa anak ang makaraman ni Tiarak. Ay kang mapanta. Day talaga yan. Ura siyak. Medyo namagat ikarabukop ko. Gaputan ang bayaga di tanagsyat itara. Lukas tawag lang. Ingkanak pala pare. Urahin ka dito yan. Itamot lang. Mapantan di chila. Apay pala nga ipamalim tayo nung mabalim mo itan. Let's go, pare! Mahinang nila lang. Nabartet, yawanan ba'y naguryo? Makaisis buwa. Kit, alangan nakaduan ka, mapanumisbo, kit adda sa akan. Abay, baka kakaduan. Tigo na! Makaisis buwa. Hala, tumakder ka, tayong ka umisboy dyan si R. Tama nga no isbang ti pantalon mo. Ay! Nakababain. Ibaba na ti kinataom. Aglisi ka na tao mismo. Inkan, sarun mo ni Noli. Napanbat lang misbo. Por Diyos por Santo! Pakawan ng George! Apay, anita kay mo may misbo. Hoy! Naku na! Ngamisbo kayo di taref! Adan, kulang manuri daw ti siya argamin na daw. Kung nagpasaw. Rip magayam daw ito nagisbuan ta para. Ay, sos. Ay! Ay, pasensya. Di ming gagara. Ay, pakawan naman ako! Imisbo dahil di ref! Ay, mangibabain kayo at talaga iti kaanuman! Isumat lagayam uli kayo anagawid idirabi. Gaputa at dabasol yu ijay inuman anapanan nyo. Ay, sami mga ingagara bakal. Ha? Makapaungat kayo launay. Anya nga ita, impaskil jay bakat nga akin kuko iti bar jay rupa yung nga imisbo ijay ref. Naggalas mo tayo gali na tayo bakal. Basit abarag. Masapol mo lang nga ipaskil naman. Ay, gusto lang, tapno agnagam kayo kiniguryo. Oo, naimot tayo. Mapan kayo itamit laang ijay bar. Mapan kayo agpasensya, tapno ikatendan jay rupa yung anakapaskil ijay sango ti barda. Nakababay mo tayo. Anya? Ha? Amom itan ti agbaen, salbag ka. Ngam idinapan kayo iminom, saan mo a pinanunot dayta? Namin anok nga imbagakan ka, a drink moderately. Ngam lablab sa inyo mat. Anya nga ita, uray ref, CR ti panagkita yo, salbag kayo kitdia, uray ibagam kiniguryo. Anya? Ala, saan kan nga agin anya dita, ingka kita iniguryo tamapan kayo. Ay, sigurado ka mapantay, Jerry, pare. Kasla mapainak. Adda nakababay pare. O saan tama pa nagpasensya iti bakit natin kukay iti ba? Amumutin tayo siya. Mauyong. Painak. Anya ko nang guryo? Mabain ka? Ngam na mabarta kayo, pumanok kayo dito aglawlaw, di kay agbain? Mapan kayo. Di kay la mabain iti kastang inaramid yo. Basta nakasango ngamin ti arak, sigilat ta inom. Di kay panunutan ti panagawid yo. Tapno saan kayo ang mabartak iti husto? Arsab kayo ngamin kat. Anya nga ita? Pinagbalin nyo si Artiref? Mare. Di nakman ang awagan iti Maris ka. Napudot, tidarakkan ka. Na. Bueno papagayam, ditang tinagkibusang tibay sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.